adlaw kanatong tanan giabi-abi namo kamo sa atong hiniusang panimbahon dinhi sa ere inaot nga ana kamo sa tuno sa Ginoo samtang duulo nato siya karon sa atong pagsimba human sa mga Domingo nga nabanhaw ang atong Ginoo. Sentro nato ang atong nahuna, atong kasing-kasing, atong espiritu, simbahon nato ang Diyos diha sa espiritu kamatuoran. Samtang atong paminawan ang pasiunang kuni. Salamatan ta ug daygon ta ang gamhan ng Dios kay pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus nakabaton kita og kaluwasan. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw gihatagan kita og bag-o ginabuhi. Pinaagi usab sa iyang pagkabanhaw nakabaton kita og buhing paglaom nga dili matarog. Ang iyang pagkabanhaw gihatagan kasiguruhan adunay kita nga gatugan pagkabuhat sa sala ug kamatayon. Busa awiton ta ug imantara ta ang kahibalong buma ug kalawom sa atong kamatayon. Thank you.
Gamhana na mo nga Dios, nini nga takna ani ang imong mga katawhan, nagakahiusa sa pagbayaw sa among mga tingog, nga na kanimo uban ang mapasalamaton ng mga kinabuhi o kasing-kasing. Tungod sa imo ang imuhang balaang presensya sa among mga kinabuhi, ug nini nga takna sa among panimbahon, nagangyo kami nga pinaagi sa imong balaang Espiritu Santo. Mahimuot ikaw sa among pagsimba kanimo. Ug dawaton nimo kami aron kining among pagsimba karon. Ikaw gayud ang mahimaya. Usa amo kining gihalad kanimo uban ang pagtuo. Ikaw ania uban kanamo karon. Panalangin ni ang tanan ug ang dama. Labi na o Dios sa pagbamati sa imong mga pulong na pagadadon sa imong alagad. Ginaot ngang imong mga pulong makakaplag og luna sa among mga pinabuhi. Kung kining among pagsimba, maghatag kanimo sa imaya o dungo. Kining tanan among ipangayo o giampo sa ngalan ni Kristo nga nabanhang. Amen. Noon ang patukuranan sa atong pamalandong karon nga adlaw, kini makita sa unang Pedro, Kapitulo 1, Bersikulo 3, ngadto sa 5. Masahon ako. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog, ug panulundon nga dili madunot, o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini dito sa langit, alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan nga andam ng ipadayag sa katapusan nga panahon. Mao kini ang atong pagbasa, ang Dios magadugang panalangin sa iyang pulong. Mayong adlaw kanatong tanan, mga igsoon diha kang Kristo. Siguro daghan ka nato ang bag-o lang na human ang ato ang pag-celebrate sa Easter Sunrise Service. Nagtuo ako nga kini nga selebrasyon, naghatag ka nato nga mga magtutuo ni Kristo o bag-ong kadasig nga mapadayon pa. Salamat sa tanan nga nagdumala ni ini nga programa nga diin gihatagan kita o kay gayunan nga makasangyo sa Ebanghelyo nga makaabot sa bisang asang lugar sa tibuok kalibutan through social media. Now, ang bersikulo nga atong gibasa kaganiha, ang writer ni atong maong libro, mao si Pedro nga apostoles ni Kristo. Siya usab ang unang tao nga nag-ingon nga si Jesus mao ang Kristo nga Ginoo. Gisulat niya kini tungod kay ang mga kaiglesyahan o magtutuo ni atong panahon ditong dapita sa Asia Minor na kasinati o kapaitan o mga pag-antos gikan sa katilingban nga dili magtutuo kay nagkinabuhi man sila para kay Kristo. Susama-usab ka nato karon nga mga sumusunod ni Kristo, dili kita exempted ni ini nga mga kapaitan. Kay daghan usab ka nato karon nga mga sumusunod ni Kristo ang nakasugat
ug na kasinati ug mga pag-antos. Nasugdan ko kini maigsoon sa usa ka tinuod nga istorya. Nagtuwa ko nga kitang tanan kay ila nining patatas or potato. Kay kusog kita mga unogan ng friends fries. Now, kining tanuman ni, wala pa kini mailhi kaniadto. Gipa ila-ila kini dito sa England ni Sir Walter Raleigh ug diha-diha dayon daghan ang mga newspaper ang nagsulat nga dili uyon ni ining tanuman ni. Bisan pa ang mga pastor sa ilang mga wali nagsugyot sa ilang mga miyembro nga dili gayod mo patronize ni ining maong tanom. Apan adunay mga tawo nga maisugon nga nagtuo nga kini nga tanom mao ang tubag sa grabe nga kagutom sa mga pubring tawo ug maayo para pod sa pagpahimsog sa lawas. Now may usa ka prisoner of war in England ang nagka-interes ug nagtuon unsaon pagtanom ug pagluto sa patatas. Siya usa ka Frenchman, ang pangalan niya mao si Parmentier. Sa dihang nakagawas siya gikan sa prisuhan ug minguli siya sa France, ming palit kini og usa ka dakong luna ug gitamnan niya kini og patatas. Tuod man, miabot ang pila ka mga adlaw ug harbisuno na ang maong mga tanom. Si Parmentier nakuha og mga security guard aron gwardyahan ang tibuok luna nga gitamnan og patatas panahon lang sa adlaw or daytime. Unya, nagdala siya og pipila ka mga inilang tao ug dito sa tunga-tunga sa luna gipaibot niya kining mga inilang tao ug atubangan sa daghang mga katawhan sa ilang mga mata nakita gayon nila nga pipila ni adtong mga inilang tao mikaon diritso sa patatas. Pila ka adlaw ang minglabay ming pahibalo ang gwardiya ngadto kay Parmentier nga daghan ang nanguha sa patatas panahon sa kagabhion tungod kay walay nagwardiya nini. Imbes nga masuko si Parmentier, ang iyang gibati mao nga nalipay siya pag-ayo. Kay pinaagi kaniya na bag-o ang tinanawan sa tao mahitungod sa patatas. Nga kani adto gihikaw nga dili kini kanon ug bisan man lamang paghikap nini apan karon daghan na ang natabangan tungod kay nakatabang kini ni adtong mga pubrikayo aron may makaon sa ilang lamisa. Apil ta nini maigsoon kay kusog kita mga onog friends price. Nining selebrasyon nato sa adlaw sa pagkabanhaw. Pinaagi kanimo nga nagtan-aw o naminaw nini nga pamalandong. Mamahimo ikaw nga instrumento ngadto sa uban nga maghatod o kabag-uhan sa magapamalandong kita nining mensahe nga naguluhan ang pagkabanhaw nagbag-o sa kinabuhi. Sa dihang mingtuo kita sa pagkabanhaw ni Kristo, mausab ka na ang adlaw nga nabag-o ang imo ug ang akong kinabuhi. Kay kun ang pagkabanhaw dili mahimo nga usa ka buhi nga kamatuoran diha kanimo kanako sa atong kinabuhi matag adlaw sa simana sa matag tuig nan si Jesus namatay ug nabanhaw nga walay kapuslanan. Busa mga igsoon, niniting atong pamalandong karon atong tan-awon ang tulo kapag bag-o nga magapanghitabo sa atong kinabuhi nga gihatag kanato sa Dios isip resulta sa pagkabanhaw. Ang una mao gikan sa kapaitan ngadto sa paglaom. Masahon na itong verse ni nag-ingon din he. Magpasalamat kita sa Dios
ug amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy. Take note of this. Giatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus Kristo. Naghatag kini kanato ug paglaom nga dili matarog. Take notes of this verse. Makita nato dinhi, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. In New American Standard Bible, iyang translation dito nagingon, has caused us to be born again. Being born again in theology, it is called the doctrine of regeneration. Regeneration is that act of God in which He implants within us new life that makes us holy. Bagong kinabuhi. Take note again. Sigingon nito, magpasalamat kita sa Dios o amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy giatagan kita niya og bagong kinabuhi. Pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus Kristo. Meaning, ang gahom sa pagkabanhaw naghatag kini og bag-ong kinabuhi ni atong nagatuo kay Kristo. Kung atong tunan pag-ayo, pipila ka oras usa namatay si Kristo dito sa cross, adunay kangit-ngit ngaming abot sa tibuok kalibutan. Nature testified to the gravity of Jesus' death as He was bearing the sin of humanity. Apan tulo ka adlaw maigsoon human sa iyang kamatayon, sa sayong kabuntagon, ang kangit-ngit nga nagbalot sa kalibutan panahon sa iyang kamatayon, nailisdan kini og bag-ong kahayag, tungod kay ang Kristo nga Ginoo wala na sa lubnganan. Kung balikan nato ang istorya sa creation, ang unang gibuhat sa Dios mao ang kahayag. Human sa kamatayon ni Kristo, ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag og bag-ong kahayag nga mao ang usa ka buhing paglaom nga dili matarog sumala sa bersikulo nga atong gibasa. Kini nga paglaom nga dili matarog tungod kay ang Ginoo nga atong gisakit, gituuhan, gisakit, namatay, gilubong ug napanhaw. Mga igsoon, ang pagkabanhaw nagbag-o sa kinabuhi gikan sa kapaitan ngadto sa paglaom nga mao kana ang unang punto. Tungod kay ang atong pagtuo dili kawang kay nabanhaw man si Kristo nang kita usab may paglaom nga mabanhaw sa katapusang mga adlaw ug kini maghatod kanato sa ikaduhang punto. Ang pagkabanhaw nagbagos kinabuhi gikan sa kasuko sa Dios ngadto sa kinabuhing dayon uban sa Dios. Na kung basahon nato ang verse 4 nagingon dinhi ug panulundon nga dili madunot umahugaw umahanaw gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. Now, let's remember this. Before regeneration, usa wala pa kita na taong pag-usab, ang atong default is we are spiritually dead. By nature, we are children of wrath. Meaning, gikaligot-gutan kita maigsoon sa Ginoo kay wala kita makasabot ug nangita kaniya. Wala tay access ngadto sa Ginoo ug sa iyang grasya igsoon. Sa panahon nga gihatagan kita niini nga kabag-uhan, we are now a new creature. The new life that was implanted by God in us is eternal and spiritual. Kanang bag-o nga kinabuhi nga ato nang nahuptan karon may ilhana na kini nga mao ang silyo sa balaang espiritu. Kana nga silyo igsoon ti mailhan nga ikaw makapanununod na or
legal heir of Christ. Sa kalibutan nun nga pamaagi, maigsoon, makapanunod lamang kita o kabtangan kung kita first, legal heir. And second is, kung ang tag-iya niini namatay na. Apan diha kay Kristo, lahi mga igsoon. Siya ang tag-iya, si Kristo ang tag-iya, namatay tuod siya, apan nabanhaw, aron pinaagi sa iyang pagkabanhaw, ang tanan nga nagtuo kaniya masilyuhan. Makabaton ug makapanunod saad nga mao ang kinabuhing walay katapusan nga diin magpuyo kita kauban niya. Tinuod kining pagkabanhaw ni Kristo tungod kay ang nagsulat niini balikon ako si Pedro nga apostolis ni Kristo. Buot pasabot gikan sa pagministeryo ni Kristo hangtod sa pagsakit kaniya sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw kini si Pedro anaa sa kilid ni Kristo. Maigsoon, ang pagkabanhaw nagbag-o sa kinabuhi. Gikan sa kasuko sa Dios ngadto sa kinabuhing dayon kauban ang Dios. Mao kini ang atong ikaduhang punto. Tungod kay ang pagkabanhaw ni Kristo usa ka example nga maangkon usab nato ang bag-ong kinabuhi susama kaniya. Nga dili na madunot igsoon, mahugaw o mahuanaw kay wala naman kini katapusan o kini maghatod kanato sa ikatulo o glass nga punto. Nga ang pagkabanhaw nagbag-o sa kinabuhi gikan sa pagkaulipon sa sala ngadto sa gahom nga labaw kaysa sala. Masaw na tong verse 5, nagingon din pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Balikon ako, maigsoon. Christ was the owner and we are his legal heir. Sa kalibutanon nga pamaagi aron mapanunod nato ang saad, ang tag-iya mamatay usa. Apan sa kinabuhing Kristohanon, ang tag-iya namatay ug nabuhi pag-usab aron ikaw nga manununod bisan tuod mamatay kita apan makaangkon gihapon sa saad. Di ba baliktad siya maigsoon? Ang ir mamatay sa kalibutanon nga pamaagi, ang tag-iya mamatay, ang legal heir buhi aron makapanunod siya sa kabtangan sa namatay. Apan diha kay Kristo, baliktan siya maigsoon. Ang tag-iya namatay apan nabuhi pag-usab ug ang legal heir muagi usab usa og kamatayon human niya na mabanhaw siya aron maangko niya ang saad nga gipasalig kanato ni Kristo. Now, ibawa na to, mga igsoon, that this body is corruptible. Ulipon pa sa sala, ug maghatod, ug kamatayon, apan dito sa cross, mga igsoon, gibuntog na ni Kristo ang sala pinaagi sa iyang kamatayon. Mga igsoon, sa dihang mingtuo kita kay Kristo, ug gidawat na to siya, nga atong manuluwas o Ginoo ang sala wala nay gahom kanato. Tungod kay gimatarong na kita, pinaagi kay Kristo. That's the doctrine of justification. Our penalty was transferred to Christ and Christ's righteousness was transferred to us. Looking at the cross, we see justification accomplished. Looking at the empty tomb, we see justification accepted. Brothers and sisters in Christ, ang pagkabanhaw ni Kristo nagbag-o sa kinabuhi. His death certificate or Christ's death certificate becomes our birth
certificate. We are now new creation. We are challenged that wherever God has placed us or has placed you, you are called to make a difference. Just like Parmentier, ito nakadiscover sa patatas ganiya, nga maayo dai kini nga pagkaon, masusama unta usab kita kaniya nga ang pagkabanhaw ni Kristo nga nagdala kanato og kabag-uhan, mahimong magdala usab og kabag-uhan ngadto sa uban, pinaagi kanimo og kanato nga mga pinili og tinawag sa Dios nga mahimong buhing saksi ngadto sa uban. Na maigsoon, tapuson ko kini pamalandong sa usa ka istorya. Adunay usa ka iglesia dito sa Bangladesh nga sa dihang nagsimba sila niya ng Good Friday, ang iglesia perting punoa kaayo. Adunay uban nga lingkod din sa mga bangko, ang ubang mga bata na dinhi na lang sa aisle, nasa simento na lang lingkod, ang uban na narito sa likod, nagtindog na lang. Ang tanan hilong kayo samtang nga nagtanaw sa palabas nga Jesus film. Now dito na sa party nga diin si Kristo gilansang na sa cross, pirting hiluma kaayo nila ang uban ming duko, ang uban naghilak nga ming bati usab sa kasakit nga naagian ni Kristo. Grabe na ka-emosyonal ang mga tao niya itong tungura. Sa dihang may usa ka bata nga mikalit lagtindog diya sa tubangan, cried out saying, "Do not be afraid. He gets up again. I saw it before." A small boy's encouraging cry gave new hope to the viewers of the film. "He is risen" is the cry that gives new hope to all. Maigsoon, kini ang atong pamalandong nga ang pagkabanhaw ni Kristo naghatod kanato og kabag-uhan og naghagit kanato nga mahimo kitang instrumento usab sa kabag-uhan ngadto sa uban. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit, amen. Mag-ampo kita. Kanimo among halangdon nga Dios niining panahon na padayon kami nga nawalandong sa imong pagkabanhaw. Bisan tinuod og adunay kalainan ang among selebrasyon apan ang kahulugan sa imong pagkabanhaw sama sa gihapon. Walay pagkabalhin kaniadto og karon hangtod sa kahangturan. Imong pagabanhaw nagahatag gihapon og kasiguruhan nga doon na kami kinabuhing dayon. Makahatag ka namo paglaom nga taliwala sa tanan nga mga naagian, taliwala sa tanang kasinatian, ug taliwala sa tanang sirkumstansya nga amo karong nabati. Dili lamang sa among panimalay, sa among syudad, sa among nasod, bisan pa ang tibuok nga kalibutan. Padayon ka nga nagpakita Ginoo sa imong pagka-Dios nga bisan unsay dangatan, ikaw gayud na banhaw dito sa lubunganan. Kini maong among dakong paglaom Ginoo. Busa amo kining gipasalamatan. Dili gayud kami mapakyas, dili makawang, dili masayang, ug dili mulabay nga walay kakuslanan ang among pagtuo, ang among pagpasakripisyo, ang among paglahutay diha sa mga pagsulay ug pagtintal. Ginoo, niining adlaw, pamatia kami sa among mga panginahanglan. Siguro adunay mga tao nga kinahanglan og kaayuhan sa ilang mga balatian. Nagaampo kami Ginoo, in Jesus name, mamaayo sila. Ikapa sila gikan sa ilang lapalapang ngadto sa ilang alimpulo. Ayuha ang ilang balatian, ayuha ang ilang kahadlok,
ayuhang ilang mga kabalaka, ug ayuha Ginoo, bisan pa ang kahadlok sa tibuok pamilya. Ginoo ang pagabanhaw sa imong bugtong anak na si Ginoo Jesucristo. Mao gayud unta kini ang among batunan sa gihapon. Sa kanunay aron kami makalahutay, na bisan unsay mahitabo, mabanhaw kami uban kanimo. Ginoo among giampo bisan pa ang among ekonomiya sa among nasod ug sa uban pang mga nasod. Kay balumi nga ming takilid na ngayabo na gayod ang among panalipian ng bahin. Busa, nagaampo mi Ginoo nga sa bisan unsang pamaagi, imo kaming hatagan ug panginahanglan namo sa matag adlaw. Panalangin ni Ginoo ang mga initiative sa ubang mga tao nga mutabang sa nagkinahanglan. Kining gitawag og community pantry. Kung unsa man ang ilang motibo, unsa man ang ilang katuyuan, ang importante Ginoo nga naghiusa kami ug nagtinabangay, nagbinatiay ug nagtampuhay sa among mga resources nga sobra aron ipakigambit ngadto sa adunay kulang. Giampo namo Ginoo ang among presidente ug ang tanan nga iyang mga kawani sa gobyerno nga dili maluya, dili kapuyon, kung dili padayon sila nga makigbugno niining among kahimtang karon sa pandemya. Ligunang panlawas among presidente aron makalahutay siya hangtod mahuman ang iyahang misyon. Salamat Lord, bisan pa nga imo kaming tabangan, labi na ang Pilipinas sa hadla karon sa kagubot diha sa West Philippine Sea. Ang tanang mga nasod ready na aron magira. Kay balumi nga mapiksan gayon daghan sa mga civilian Ginoo sa mga walay labot. Among giampo nga imo kaming luwason. Dili man mapugngan ang imong plano, kung kiniman imong katuyuan aron uyugon ang kalibutan. Ayaw itugot nga mauyog ang among mga pagtuo. I-separate kami Ginoo sama sa kasinatian sa mga Israelinhon, bisan sila og na-captured na ngadto sa Babylonia. Apan ang nagpabilin nga matinud-anon kanimo, imo gihapong gipanalipdan. Among giila nga bisan asa kami mo adto, ang imong pasalig, ang imong presensya anaa gayud. Busa i-control ang among mga kahadlok ug kabalaka Ginoo ug himoa nga magmadaugon kami bisan itugot nimo ang gira or kung dili man. Amahan, nagaampo mi. Ang tanan nga mga nagaapil niining iniusang panimbahon, makadawat sa imong panalangin Ginoo. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong gahom. Salamat bisan pa sa among preacher karon. Imo siyang gigamit alang sa imong pulong. Imo akini nga madaugon nga makasulod gayod ngadto sa tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung aduna pa may mga pag-ampo nga among gitaguan sa among hunahunag kasing-kasing Ginoo, nasayod kami nga ikaw ang Dios nga nasayod sa tanan. Dungga ang among pangaliya, dungga ang among pag-ampo, ug dungga kami Ginoo sa imong kabubuton ug sa imong katungod kami nagaagad. Maabot ang among panginahanglan sumala sa imong kabubuton. Usa among gisalig ang tanan gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.
among gihiusahan Ginoo sa pagtuo nga tungod kay nabuhi si Ginoong Jesucristo gikan sa mga saliyang lubnganan, aduna kitay paglaom, wala kitay kahadlok, may kaugmaon kita, kinabuhi nato bililhon tungod kay nabuhi si Ginoong Jesucristo tulok adlaw human siya gilansang o gilubong. Ginoo, padayon kami nga mamalandong niini. Padayon kami nga magsinati niini. Ug padayon kami nga magdamgo niini. Nga sumabot ang mga adlaw, mabuhi usab kami. Amahan, tapuso namo ang among pagsimba. Panbasin adunay, nangaliya kanimo. Nag-birthday ba sila? Nagpasalamat sa ilahang wedding anniversary. Nag-aampo kami nga ikaw, magdugang kanilag mga tuig, magdugang kanilag kalipay, maghingpit sa ilang pagkatao diha kanimo, ug maghiusa diha mahugot ang ilang kahiusahan sa mga naghigugmaay. Amahan, matapos ang among pagsimba niining orasa, apan magpadayon ang among pagpangalagad, magpadayon ang among paghimaya kanimo, ug magpadayon kami nga moalagad kanimo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang Diyos sa gugma, Diyos sa panalangin, Diyos sa kinaadman, ug Diyos sa panginahanglan. Magauban ka nato, karon ug sa walay katapusan. Amen. So